Karuna tuwasya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan. O mubalik siya dini sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Karuna tuwasya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan. O mubalik siya dini sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Sa tumanong ta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Apit na hukman ang kalibutan ta, magmadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karuna tuwasya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan. O mubalik siya dini sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. O mubalik siya dini sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. O mubalik siya dini sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dini sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kini kanatog mga kasayuran, mga pasidaan ug mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga nasa kahitasan sa mga langit. Nining gabi na o Dios, nagaduol kami kanimo. Nagpasalamat kami nining lain na usab nga higayon nga imong gihatag kanamo aron mapamatian namo ang imong mga pulong. Nining gabi na hinaot pa nga ang balaan nga espiritu imong igabubo sa matag usa kanamo aron maablihan among nahunag kasing-kasing sa pagsabot o sa pagdawat sa kamaturan nga magahatod kanamo paingon diha kanimo. Nining gabi na aduna kay mga anak karon nga namati ngang uban kanila nagantos sa mga balatian pisikal, ang uban na as mga tambalanan, ang uban na silang mga panimalay. Nining gabi na tungod kay ikaw man maoy Dios nga buhi nga among gialagaran. Gihangyo kanamo nining takna o Dios sa kahaponon. Hinaot pa nga imong duaon ang matag-usa
hinaot pa nga imong hikapon ang tagsa-tagsa ka mga lawas sa iyong makanakan aron matangtangan sa laing mga balatian pisikal. Mabatnan unta ang himsog nga panglawas sa kanunay, samtang kaming tanan nagapaabot sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Nagaampo sa kami kanimo, O Dios, sa uban na makahigalaan, imong mga anak ng uban adunay mga problema Dios panimalay, mga family trouble, hinaot pa ikaw maghatag kalinaw o kahapsay, kahusay silang mga pangunahuna. Ikaw usab hatag og mga tabang sa matagusa, labi na natong naasad sa problema financial, hinaot pa imo sa tagaag pamaagi aron matubag ang ilang mga panginahanglan. Labostan karong gabi una, among gikinahanglan kanimo nga imo kaming giyahan, nga among masabtan ang kamaturan, kay nangandoy kaming tanan, O Dios, nga kuno balik sa Inusos, kaming tanan makauban kaniya og makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Kining tanan among gitugyan, gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginusos nga among manuluwas. Amen. Okay, welcome mga nato mga kahigalaan karon. Kutob sa naminaw karong gabi na nakig-uban sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. So rini sa studio nagbinugtong patawa pa makaabot ang ato nga kauban. So base karong taud-taud maabot na ang atong kauban. As of this time nagsolo pataron, no? Base karong taud-taud maabot to si Brother John kay usay good kining pagbiyahe di man matagna mga higala na may panahon nga mahiusan ba ang motor or maunsa di ang motor. So naay panahon nga ingon ana muna nga usay madilatar ta sa pagbiyahe tungod sa mga schedule usahay. Pero lauman na to nga karon taud-taud maabot siya. Di na naabot na si Brother John dinhi sa ato nga tulumanon. So kamong tanan nining gabi na amo nga gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mahigala sa pagpadala og mamisahe pinaagi sa pag-text, no? Namo dinhi sa amo mga number ni Brother John. Maka-text na mahigala na amo mga greetings or unsa pay inyong ipadangat nga importanteng mensahe ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, nga mga greetings pa about birthday or kaha mga pangutana nga sa dugang panahon wa matagaig tubag ang inyong mga pangutana. So mintras wa na niyo malimti higala ipadala na dinhi aron ato ng matagaan o niyag pagtagad, no? Dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. O niya alang sa atong mga followers o mga viewers sa Facebook mahigala. So welcome sa mong tanan na to mga naglantaw karon dinis Pilipinas o sa ubang nasod sa kalibutan. Kinasing-kasing mo na mong tanan nga gina-welcome o nagapanghinaot kami nga ang Dios magapakig-uban sa matag-usa nato nining gabi na. O niya palihog sab no atong gipahinumdom kanunay nga atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila makakita o makapamati sa mga pulong sa Ginoo, parang ma-blessed po sila mga higala, no, sa ilang pagtan-aw o pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, welcome ang tanan. So pabuto ng higala inyong mga mensahe. Niya si Brother J, tunol ko kamo kang Brother John alang sa dugang pagpangumusta. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Well, mga higala, welcome sa atong programa. Sorry kayo, medyo na-late kita. Bisan usaon na to paningkamot, paninguha, pero di gyud mada sa oras mo nang naatrasar kita, pero salamat nga si Brother Libby na on time siya nga na open gyud ang atong programa sa insaktong oras.
Well, sa bisan diin nga dapit o lugar nga nagasunod ning atong programa, welcome kamo dinhi sa atong programa. Okay, Brother Libby? Naaman siguro din hay kuan kini ni ang atong mga minahal nga mga viewers, mas maay siguro nga malili na nimo din ha. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tan-awon ni ay mga pipila ka mga messages nga ato nga nakita unya pabuto na gyapon ang higala namo mga mensahe nga importante. Isend na dinhi kay ato nang anam-anamon pagbasa ang inyong mga mensahe. Okay, ato ning basahon ni si Dong Oscar Lemorin. Ato ning salingan di as mabuli dong maayong gabi nimo o sa imong panimalay nya ang mensahe dinhi. Amen. O niya sad si Brother Ronilo Itang niya maayong gabi inausab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og nagview karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo og ang Dios magauban kanimo diha sa Saudi Arabia. Okay, makahimog ya po sa pag-send mga higala kay ato ning anam-anamon karong pagbasa kutob sa musulod ato ning pangbasahon aniya no. Ani ato sa ning lagtaon makadiyot aritas mga naga love sa atong programa o niya naga like sub no, nag-like og nag-love sa programa. Ato ning pangtan-awon mga higala. Okay, ato ning pangbasahon. Okay no, karong taud-taud ato ning basahon kay di pa man gyud kay nato makita diri mga higala. So padayon gihapon mo sa pagpamati ning tulumanon sa Jesus is our hope. Aniya pabuto na mo higala ang inyong mga messages karon nga gabi. Okay, adi ta maglangay mo adto siguro ta sa pagtubag sa adi kung basahon di Brother John kagabi para bani kang Brother George Lonani diha sa Bangkasan. Ang tao nga motuman sa sugo sa Dios og walay pagtuo, walay kapuslanan. Manay atong diskusyon karon Brother Libby kay hangtod karon dili ikalimod og dili ikalalis nga aduna pay daghan nga mga tao nga nahimong mga biktima ining mga pagtudlo ang pagtuo na lang gyud wa na nang sugo. Manay kaning iyang point ni Brother George manay atong diskusyonan karon. Yes, Di na ko tuwas og basa. Yes. Anya di pay akong tanawon di makadiyot diri sa ato nga screen. Atong nakita si Noel Coyos Larga. Si Dong Noel ni. Maayong gabi mga amahan. Asa man karundog nagbiyahe. Anya niya po si Henry Mendaros. Good PM, Brad Libby og Brad John. Gikan diri sa Upper Kagkagan sa Kuanisya. Diha Camotes. sa Camotes Island. Si Henry Mendaros. Anya niya po si Mundel Bangalisan. Mayong gabi diha kuya sa inyo tanan. God bless. God bless also no. Salamat Mundel po sa gay kanang Bangalisan. nasura ron imong nahimutangan dong. So mag-amping ka din ha kanunay. Ang yan na po mensahe si Dong Oscar Lemorin sa Mabuli. Mayong gabi sa atong tanan Kuya John o Kuya Libby, ilabi na sa atong mga masigasig nga mga taga-paminaw, ilabi na sa mga taga-Mabuli, Tabugon, Cebu. Mayong gabi maraming salamat Kuya. So salamat po kayo dong sa inyong pagsunod no regards ng tanan diha sa Mabuli. Niya po si Brother Rufino Morino sa Luok, San Remeo. Good evening ninyo bro Lib, Bro John, og sa tanang naminaw kapaglaom sa Jesus is our hope. God bless you everyone. Salamat po kayo Brother Rufino no sa imong kanunay pagsunod kay dinhi po na siya
kaplag o kamatuoran gud si Brad Rufino. So mo na nga always yun siya nagasunod sad sa ato nga tulumanon. Okay, Brother John, akong ibalik ni mga panahon. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta ning gi-text kagabi kay mura man ang atong diskusyon gabi na sakyan mo hinungdan nga na text ni pare George Luna niya sa ex-barangay captain niya sa Bangkasan, no? Niya kini siya dili man gyud ni ingon nga one-sided, maminaw po na siya aron makumpara niya ato sa uban nga nagprograma po dinis kanginan. Ato ning tagaan ni og atensyon tungod kay niabot gyud sa akong hunahuna nga importante ni kay duna pay daghang mga tao nga nabiktima nining mga matanga sa mga magtutudlo nga ilang tudloan ang tao tuon na lang wa na tuman sa kasuguan. So ato ning tan-aw ni ang tao nga mutuman sa sugo sa Dios ug walay pagtuo, walay kapuslanan bisan pag pahuway Sabado. Maunay mensahe nila. Maunay ilang mensahe. Kami hinuon diri di na sa gyud pud mi makadungog as in ay labi nagkuan magsunod magud mi sa ilaha. So kasagaran diri maabot mi gamay na lang, pila na lang ka mga minuto patapos na ang ilang oras musunod na punta. So wa sad mi kuan bisan pa magani sakto siguro nga oras nga ato nga matagamtaman, pero ingon na gani ni ana nga mga estiluha sa mga pagtudlo murag mawad-an ta og interes. Hinuon wa man ta nang hilabot sa ilaha, pero may mga panahon pud gihapon nga mahug ra gihapon nga medyo mapingkian ka tungod manggod sa methods of teachings good aning mga kuan na kay daghan magyud ni sila nga mga pundok nga nagkahiusa nga wa na gina ang kasuguan. Kaya lato ning basahon hugmalik ang tao nga motuman sa sugo sa Dios ug walay pagtuo, walay kapuslanan bisan pag pahuway Sabado, maunay mensahe nila. Kamo diha mga kaigsunan nga naminaw may tungod aning mensahiya, no? Nga kanibang ang taong mutuman sa sugo sa Dios ug walay pagtuo, walay kapuslanan, pahuway ka pa nagpahulay kag adlaw Sabado, maunay mga mensahe sa uban sa inyong hunahuna. Unsa kahay inyong paghunahuna og pamalandong na plastar kaning mga bahina? Unang-una, kung nagtuman ka man gani sa sugo tungod kay ang nagtudlo niya na ang imong nga pagtuo, ug nagpahulay man ka og adlaw Sabado tungod pud na sa imong pagtuo. Pero ipagawas gyud nga ang pagtuo ug ang pagsunod sa kasuguan man naglahi. Ang tinuod pagkasulti dili gyud ni magbulag ang pagtuo ug ang kasuguan. Niao kaning puntuha, ang taong mutuman sa sugo sa Dios ug walay pagtuo, walay kapuslanan. Nganong ning tuman man ang tawahan naa sa sugo sa Dios nga wa man ka siya pagtuo? Kay ang pagtuman nimo sa sugo sa Dios tungod na kay duna kay pagtuo. O niya, bisan pag nagpahulay Sabado, nganong ni pahulay magag-adlaw Sabado tungod na sa imo nga pagtuo. Pero atong sakyan kadali, tugutan nato apan dili nato uyunan. Nga anhi puddas pagtuo, no? Anitas pagtuo dili usa ta aning pagtuman sugo kay mo man ni ilahang mga mensahe gud. Ang tinuod pagkasulti, kun ang pagtuo niya wala po'y binuhatan, kay makita man nimo ang imong pagtuo sa imong binuhatan nya unsa may imong pagtuo kung wa kay binuhatan. Unya natural nga ang imong gibuhat mao ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Kung atong basahon dinhi sa Santiago, niya gisgutan dinhi sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 20, ingon niini ang gisulti. Apan utawong kulang-kulang ambot og unsay inyong pagpamalandong aning pagkahanaya sa pagkasulti, apan utawong kulang-kulang. Sa amo doon na ekspresyon nga gitawag og pigit. Unya ang uban pod na gitawag 99. Kulang-kulang bot pasabot, kulang-kulang wa mainsakto.
wa mahusto. Muna nga daghan roy mga tao ni tuo ni ila og Dios, nagsimba og Dios, nangalagad og Dios, pero wa mahusto. Kuwang-kuwang ba? Maning gisgutan dinhi apan utawong kulang-kulang. Buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Tanawa. Wala gyud nay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Karon kun ang pagtuo naa, wala na ang pagsunod sa kasugan. Moingon sila nga kung nagtuman kas kasuguan, nagpahulay kas adlag papahulay, walay pagtuo, wa gyapon kapuslanan. Imposible nga ang tao nagsunod sa kasuguan sa Dios. Imposible nga ang tao nagpahulay sa adlag papahulay nga wa diha sa iyahang pagtuo. Apan adunay mga taong dunay pagtuo, wa pud na nagsunod sa kasuguan. Pero imposibleng mahitabo na nga ang taong nagtuman o nagsunod sa kasuguan, nagpahulay sa adlaw Sabado, kay mo man gisugo si Ginoo nga wa say pagtuo. Pero posible gyud nga naay tawo nga dunay pagtuo pero wa magsunod sa kasuguan. Mo ni gisulti dinyo. Apan utawong kulang-kulang buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. O nabulag ang imong pagtuo sa binuhatan kanang pagtuo wala nay unsa man kapuslanan. Karon kung atong tan-awon sumala sa pamahayag ni San Pablo sa Roma 3:31. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa imong pagtuo? Nunoa wala gayud gipabarog nato ang kasuguan. Adunay mga tao karon nga magwali, magpasabot mahitungod sa pagtuo. Pero wa na pud ang kasuguan. Unya karon si San Pablo nagsulti, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mga pagtuo? Hinunoa wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So kini nga programa nga inyong ginapamatian nagtudlo ni mahitungod sa pagtuo. Ug kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo ni sa pagsunod pagtuman sa kasuguan. Mao bitaw nga ang atong Ginoong Hesukristo dunay pangutana nga wa gyud ni lahatagi og importansya sa mga tao nga labi na sa mga Sabbath breaker, sa mga taong wa na nagsunod sa kasuguan sa Dios. Ang pangutana ni Kristo sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo pandili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Tanawa, mao na pangutana sa Ginoo. Busa kun atong tan-aw dinhi kung lantahon na to, ang pagtuog ang kasuguan wa na magbulag. Ang problema man lang gud kay ang tao magtudlo og pagtuo pero di na magtudlo pagsunod pagtumas kasuguan. Mao San Pablo nangutan na siya, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa magpagtuo? Hinunoa wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Unya sa atong gibasa kaganina, apan utawong kulang-kulang. Buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Sumala sa Santiago 2:20. Ang Santiago 2:26 nagingon, kay maingon nga patay ang lawas nga nahimulag sa espiritu, mao man usab patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan. Mao na kini mga pagtuo haron, way pagsunod sa kasuguan, way gibuhat ng kasuguan, mga patay na. Unya, mao na gipasabot dinhi sa Biblia. Ang tinuod nga pagkasulti makiigsunan, kanang pagtuo dili man na sayop kung tudloan tas pagtuo, pero tudloan na gani tas dili na pagsunod sa kasuguan, diha na problema. Sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 24 sa San Pablo nagsulti siya nga ang kasuguan nahimong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pagamatarungon sa atong pagtuo. Busa balikon nako ang pagtuo ug ang kasuguan wa na nagbulag. Kay dili na pwede nga ang tao mosunod o mutuman sa kasuguan unya wa siya pagtuo, lisod na nganuman tungod kay ang kanimagong pagtuman mounay bunga o resulta sa imong pagtuo. Pero naay mga taong may pagtuo pero wa gid pud magsunod sa kasuguan, wa binuhatan, patay. Karon si Kristo ingon nga mo itong gituoan kay matud pa sa ikaduhang Timoteo 3:15, kung nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga magagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus.
Busa pinaagi gyud og pagtuo, dili pinaagi og kasuguan. Pero wa na nagpasabot tungod kay pinaagi pagtuo, wa na nagpasabot nga ang tao dili na pud mosunod sa kasuguan. Kay kanang pagtuo nga way kasuguan dili man na mo'y gikinahanglan dinhi sa Biblia. Dili man na mo'y gitudlo sa Dios. Tan-awa ra gud. Sumala sa Mateo kapitulo 19. Gihisgutan dinhi. Si Kristo dunay ta midul maayong magtutudlo. Og sumala sa Lucas 18 pod. Unsa ba maayong buhaton ko aron makasulod ko sa gingharian sa langit? Nangutana si Kristo, ingon ni Kristo, ingon mo kag maayo. Naayo sa lang maayo kung gusto kag mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Pabantayan ang sugo. Ang ila dili na. So ang magtutudlo, ang mao si Kristo nagtudlo sa pagsunod pagtumas kasuguan. Pero kinisad sila ron, wa na sini magtudlo nga sundog tumanon kasuguan. Ang gisulti sa Biblia, patay ang pagtuo nga walay binuhatan. Unya labaw sa tanan. Usa sa mga punto nga dapat pamalandungon kini mga butang sumala sa Juan 2:4. Siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wa magbantay sa mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Daghang kayo mga pundok o mga tao ron nagampo, nagalagad og Ginoo, nagtuog, nagsimba og Ginoo, pero kini sila sa atubangan sa Dios mga bakakon ug walay kamatuoran. Kinsa man ning bakakon? Iya siyawa. Karon kinsa man ning kamatuoran? Si Kristo. Why Kristo? Mao nang ito Christian without Christ. Mga kaigsunan, may mga panahon nga mo challenge mis inyo. Kamo dihang nagbasa og naay teksto inyo kapakita bit text mo diri ka ato nang basa ni pakita tas kanginan. Pero agtulrod wala. Ngano man lisod nilang mapamatud-an maprubahan ang ilang mga unsaman pagtulunan og doktrina, lisod nilang mapakita og mapamatud-an dinhis bala ang kasulatan. Ayaw kalimot. Sumala sa kadong Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Oh, tanaw ha. Karon gitudlo ba na dinhis Biblia nga di na ang tao mosunod sa kasuguan kay pagtuo na lang? Wala. Kay ang tao wa magsunod sa kasuguan bakakon walay kamatuoran. Muna nga kung makadungog gay mong tao nga di na tumanon kasuguan mo na gisulti sa Biblia mga bakakon ug walay kamatuoran. That's why nangutana si Jesus, nganong mo tawag mo na ako Ginoo, Ginoo, apan dili man mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Mo na pangutana sa Ginoo. Unya kining mga tawo na sigig ampo, sigig tawag Ginoo, wa mosunod, wa mubuhat sa gisugo sa Ginoo. O gunya kining mga tawo na sigig ampo sa Ginoo, kunuhay nag-alagad sa Ginoo, pero gikaligut-gutan sa Ginoo tugod kay wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Proverbio 28:9. Kadtong nagpalingog-lingog siya ang dulungog gikas pagmati sa kasuguan bisan ang iyang pagampo mo usa ka dulumtanan. Busa daghang mga pagampo ron nga gidumtan, daghang mga pagtuo rong patay nganuman wa naman nabulag naman sa binuhatan kay unsa pang may buhaton nga wa naman di ay kasuguan. Pagtuo naman lang. Nya kay ang pagtuo dili man na mamatarong kung dili nimo dili nimo tumanon ang kasuguan. Ngani nagsulti si San Pablo sumala sa unang Timoteo 6:14, busa ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling ug bagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoo Kristo. Si Kristo nagtudlo, sundon ug tumanon ang sila dili. Mga kaigsunan, karon pa lang panahon na kung kaluwasan gani ang ato nga gikinahanglan gipangita, masabtan nato pinsay naa sa husog, naa sa sayop, di ba? Kay ang bala ang kasulatan magatudlo man kay gituga man as Ginoo. Busa kon atong susihon ang kasulatan, natural atong masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Hinumdumin ninyo mga kaigsunan nga ang panahon talitapos na ug haduol na. Pagkadaghan sa mga taong mahimong alaot unya, nining mga matangas mga pagtudlo nga tudluan ang tao nga di na magsunod sa kasuguan. Di na magbantay sa adlawng igpapahulay. Unya si Kristo nanudlo sa pagsunod pagtumas kasuguan na sila dili. Unya dangayon si Kristo, ang akong mga karniro nakaila kanako ug sila nagsunod nako. Unya kay wa man sila magsunod kang Kristo kay si Kristo nagtumas kasuguan. Unya ang sila wa. Sa ato pa dili sila unsa man mga karniro ni Kristo. Kung atong tanawon, kung dili matud pa San Pablo sumala sa Roma City, kung wa pang kasuguan dili unta ako makaila og unsay sala. Tanawa. So kung imong tan-awon sama sa salamin ang kasuguan, ang samin bitaw dili man na nimo makuan, dili man na nimo ingon nga madaladala ikaw manggid mo'y muduol sa salamin. Nya
Sa pagduol nimo sa salamin, ang salamin mo'y nagtudlo nimo, nagpaybaw nimo may hugaw ang imong naong o asan dapita ang hugaw. Sa samang pagkaagi ang kasuguan sa Dios, dili na mo'y musunod nimo, ikaw mo'y musunod sa kasuguan, matag duol nimo sa kasuguan, makita nimo ang imong kaugalingon nga ikaw nakasala ba uwa. Kay ang sala mo man paglapas sa sugo, sumas ng Juan 2:4. Unya kung noon ang Juan 3:4. Ang gisgutan sa Juan 3:4 nga ang pagpasala mo ay paglapas sa sugo, paglapas sa sugo sala. Karon ang pangutana, ang gisgutan, ang nagpakasala iya man sa yawa, sumalas gisgutan sa utso. Unang daghang kaayro mga tao nagunahon ang ilas les Ginoo pero di ilas yawa. Kana ang gipamahayag sa Biblia. Dili man ta ingon nga judgmental pero panahon na magkaigsunan nga mutug-an ug musulti ta sa kamaturan kay kanusa pa man ang kamaturan mahibaluis kadaghanan nga daghan ang biktima karon ni anang mga matangas mga pagtudlo nga dili na lagi kunusundon ug tumanon ang kasuguan. Mga kaigsunan, si Kristo mismo nagsulti siya nga kung gusto kang musulod kinabuhi bantay ang mga sugo niya ngano man kini sila nga di naman kapabantayon kay kun way kapuslanan bisan pang nagtuman ka sa sugo paulay ka sa adlaw Sabado unya wa kay pagtuo kay paghuna-huna nilang ang tao nga way pagtuo musunod mutuman kanas kasuguan magbantay magpahulay kanas adlaw Sabado kung wa pay pagtuo pero daghay pagtuo nga wa gi pagtumas kasuguan mo ni ron sila nagtuo po dis Ginoo pero wa nila tumana ang kasuguan mo nagingon si Ginoo nganong mutawag man mo na ko Ginoo apan dili man mo mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Karong panahon na mga kaigsunan, panahon na nga atong susihon ang kamatuoran kay sadlaw unya sa katapusan daghan sa mga tawo mga bigo diha sa Ginoo tungod kay ang ilang gisunod ang mga pagtulunan nga iya sa tao dili ang pagtulunan nga iya sa Dios. Busa ang mga pagtudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan. Yes, ang Dios nagtudlo. Kung imong basahon ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung nagatuon ug nagasusi nagbasa ta kanunay sa kasulatan, ang kasulatan sama sa salamin nagtudlo ug nagpahibalo kanimo kung husto ka ba o dili. Ayaw basihi ang mga pagtudlo sa inyong mga pangulo ngano man sama ni ana ro mga pagtudloan nga tudloan mo nga tuo na lang unya di na magsunod sa kasuguan. Ang pangutana karon gitudlo ba na sa Dios? Si San Pablo ang mga apostolis nanudlo nga sundod tumanon kasuguan ngani nagsulti San Pablo nag-ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Kristo. Si Kristo pod nagsugo pod nga sundon ug tumanon kasuguan sa 5:18 sa Mateo o ang samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan sa kudlig bisan sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Pero kini sila ang ilang gitudlo dili na sundon, dili na tumanon ang kasuguan. Tungod ni ana mga kaigsunan atong hunahunaon, atong pamalandungon pag-ayo kung asa ta musunod adto ba ta sunod sa mga pagtulunan nga gitudlo sa tao o adto ba ta mosunod sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Dios dinhi bala ang kasulatan. Ang Biblia mga kaigsunan giila og gitahod kini ingon nga pulong sa Dios. So timan nga sa imong pagsusi sa pulong sa Dios ang importante gayud kung ang imong kasing-kasing andam bang mosunod og motuman unya. Kay sa adlaw unya sa katapusan hilabihan daghanas mga tawo mga bigo sila tungod sa ilang pagtuo unya wa na nila masunod ang kasuguan. Busa nangutanas Kristo nganong magtawag mo nako Ginoo Ginoo apan dili mo mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. So karong gabi una mga kaigsunan kami maghangyo sa inyo susiha ang kasulatan tuhui ang pulong sa Dios dawata ang pulong sa Ginoo aron ta maluwas sumala sa Santiago 1:21 nga luguri ninyo ang inyong kaugalingon. Busa ang atong kaugalingon mga kaigsunan hugaw ug bulingon ni tungod sa atong pagkamasinupakon sa kasuguan gusto sa Ginoong hinluan unsaon nga pagkahinlo sa atong kaugalingon kung pabilin tang nagsupak sa kasuguan. Niya nagingon og dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas inyong mga kalag. Timan ang pulong sa Dios ipadawat nga naman arang makaluwas ng kalag pero ang atong gisunod nga pulong karon gidawat dili man mga pulong sa Dios dinis bala ang kasulatan mga pulong man sa atong mga pangulo sa simbahan nga nagagiyag nagatudlo nato ngadto sa pagsupak dili sa pagtuman. Mga kaigsunan
kung atong susihon ang Biblia, hayag ug dayag gyud unta nga magatug-an magagiya nato dis kaluwasan apan unsahon man nga ang atong pagbati tuwa man sa atong mga pastor, mga ministro ug uban pa mga leader sa simbahan nga gitudloan ang tao pagtuo nga walay pagsunod sa kasugoan. Timan-in ninyo nga ang mga butang nga inyong nabatunan karon, dili kini dumalayon. Muabot ang panahon nga mawala kinis kahanginan kini nga programa ug unya ang Amos 8:11-12 matuman na gayud unya nga ang mga tao managan ngadto manganhi aron sila mangita sa pulong sino apan sila dili na makakaplag. Mga kaigsunan, pahimuslin nyo ang mga pulong inyong nadungog ug nabati dinhi kay gitudlo ka na sa Dios. Igo lang nato nagipasabot og biyagyag dinis kanginan. Okay mga higala, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot may tungod ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John sa mga tuta sa pagpadayon mga higala ato ning lilion makadiyot no ang ato nga screen. Okay, ni si Oscar Lemorin atong silingan nga Tanaros Manila diay. Daghang salamat kuya na ako sa Manila. Na ako sa Manila kauban sa kong pamilya. God bless you po. Okay, salamat dong no. Ayo mo diya sa Manila. Uban siyong family. Kanya niya po si Edwin Notarte. Maayong gabi Brother John, Brother Libby, Brother Isaw og sa tanang naminaw watching from Ormoc City. Amen. Okay niya si Jonicia Yunting Lasida watching from Cebu City. Maayong gabi ninyong tanan. So good evening Sister Jonicia Yunting. Niya po si Brother Henry Mendaros. Good PM sa tanan nga naminaw karon. Wala joy lain nga programa nga nagtudlo sa kamatuoran. Kini ra gyud nga programa ato lang gyud sundon ang gitudlo sa Ginoo. Salamat sa tanan nga naminaw. Salamat po Brother Henry Mindaros sa makanunayo nimo nga pagsunod sa ato nga tulumanon. Niya po si Sister Virgie Tabwak tunaniron sa Ormoc. Mayong gabi Brother John, Brother Libby, og sa inyong mga kaubanan og sa tanang naminaw og sa mga nagtan-aw. So good evening Sister Virgie. Ani ato ning lilion makadiyot higala ang mga naglab og naglike, artas mga naglike niya si Brother Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, niya sad si Meledeth Branzuela Fuentes, Tris Jamin Jaime, si Gina Tirana Piket, yasad si Basilio Notarion Jr., si Selvia Beldardi, Malin Pasilan, Mundel Bangalisan, Rufino Moreno, aninasad si Elmodam Flores, aritas mga naglab, niya si Lilita Espinosa, o nina po Stonyakaw, Regan Mandal, Kiana Faith Itang, Lowell Nodalo Estrera, Marilo Villarosa Bragat, Ani Kasur, Jerkski Almunicar, Edwin Notarte, Chel Notario Aragon, Jonicia Yunting Lasida, Argimor Vargas Punay Ibanez, Vanessa De Los Santos, Blister Don Mantao, Abner Dualio, Milmar Escalicas, Ivan Raico, Emilda Osabel Buratso, Alma Mahait, Jacob Somalinog, og John Michael Singko. Salamat sa inyong pag-love sa ato nga programa o pag-like sa ato nga programa dinhi sa radio. Manghinaot mi nga makanunayon jud mo nga magsunod sa ato nga program uban-uban jud ta mga higala
panahon sa ato nga programa. Okay. Anias Brother Noel Coyos Larga, salamat kaayo sa mga mensahe, mga mahan. God bless. So God bless dong. Asa mo na uli na karondong? Anya niya po, Stayberge Tabuak. Di apako sa Katbalugan, Brad Libby, Brad John. Layo na ikaw, no? Katbalugan, Samar, ni Brad John. Yes, samar niya Katbalugan. Okay, maadto na ta mga igalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Utrohan ko to palihog, Brother John, ang paghanay niya siya pangutana. Okay, mauni mga kaigsoon ato ning kuano na naamsa ni si imo diha Brother Libby, pero okay ako ning tanaw ni okay niya ang tao nga motuman sa sugo sa Dios ug walay pagtuo, walay kapuslanan bisan pag pahuway sa bado, maunay mensahe nila. Okay, daghang salamat mga higala, no? Salamat kayo sa pangutana. Ang pangutana nga ang tao nga motuman sa sugo sa Dios ug walay pagtuo, walay kapuslanan bisan pag pahulag sa bado, munay mensahe nila. Murag kining pangutana ha, murag gikan ni sa uban pangutana. Importante ginang pagtuo mga higala, no? Pagtuo kay ang kalabanan sa mga Hudiyo kung maghisgot kang Kristo, lahi ang ilang pagtuo kang Kristo. Dili Dios, dili Mesiyas. May pagtuo sila pero sukuhi ang ilang pagtukuwang ba ilang pagtuo, isakto man ng tao sa Kristo, pero pag ingon nga dili na Dios, dili Mesiyas, mo na isayo pigala. So ang pagtuo importante yun na. Mo na tubag sa mga mangutanas mga apostoles sa una, unsay buhaton aron maluwas, ang ilang sulti pagtuo gayon kang Kristo. Kay unas tanan si Kristo manggod maoy manluluwas nga gipadala nga sa kalibutan sa Mateo 1:21, tungod kay ang tao nahulog sa sala, gipadala si Kristo nga sa kalibutan nganlan sa Hesus kay siya ang manluluwas, siyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Usa nang sala? Paglapas sa sugo, luwason ta gikan sa silot sa atong mga sala, kay ang bayad sa sala kamatayon man. So purpose ni Kristo miyani aron pagluwas nato gikan sa atong mga sala. Aniya sa buhat 4 versikulo 12, ang mabasa po diha, wa po'y laing ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit aron ang tao maluwas kundi si Kristo lamang. Karon maghisgot ta og kaluwasan mahigala. At tubangan sa Ginoo ang Hudiyo og hanghintel usara. O maghisgot ta, ipasabot na ni San Pablo sa Roma 3:29 ngadto 30. Hudiyo man kag hintel man kag gimatarong tungod sa pagtuo. So gikinahanglan ang pagtuo ngadto kang Kristo aron ta mahimong matarong. Unya sa Galacia 3:28 nahimot ang usa diha kang Kristo mahigala. Gani nahisgot sa 3:28 ug nahimot ang manununod sa saad kitang mga dili Hudiyo, nahimot ang manununod sa saad mga higala. Unya ang ato mabasa sa Roma 9:24, kita sad gitawag sa Ginoo aron mahimo nga iyang anak, unya mahimong iyang katawhan. Sumala sa unang Pedro 2 versikulo 10, gitawag tas Ginoo gikan sa kingit-ngit paingon ngadtos katingalahang kahayag. Buti pasabot gikan tas paglunang sa sala nya paingon ngadtos kahayag sa kamatuoran. Kay maghisgot ang kaluwasan, walay pinalabi ang Dios. Sa buhat 10:34, ang Dios walay pinalabi kung maghisgot ta og kaluwasan sa tao. Maun sa may rasa sa tao, ang Dios magaluwas ngadto sa tao. Way pinalabi siya, way pag-ihig-ihig siya sa pag-anhi ni Ginosos ning kalibutana. Gitagaan tanan og pantay nga kahigayonan
alang sa kalawasan. So nga to gikinahanglan mao ang pagtuo kang Kristo. Sa ako nasgutan kaniya sa buhat 4:12, way lain nga ngalan dinhi sa silong sa langit aron ta malawas, kundili pinaagi lang yun sa ngalan ni Ginosos. Way laing manluluwas, si Kristo mahigala. Ngayon, sa Juan 3:16, ang atong mabasa diha, kay gipadala sa atong mabasa nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Nagpasalig higala nga sumala sa atong basa sa Biblia, ang mosalig kaniya kanang kaniya si Kristo na gihigugma sa Dios ang kalibutan bot mga pasabot mga tao sa kalibutan gihigugma sa Dios. Tungod niya na nakatarungan iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Kristo. Aron nga kun ang tanan or bisan kinsa nga mosalig og motuo kaniya, dili siya malaglag kundili may kinabuhi siya nga walay katapusan. So gikinahanglan ang pagtuo ngadto kang Kristo alang sa atong kaluwasan. Unyag sa atong mabasa sa buhat 16:31, ang usa sa magbalantay sa bilangguan sa diha nga miabot ang kusog nga linog, nagguba ang bilangguan, nagdahom ang magbalantay sa bilangguan nga anang gabi nakalayas na ang tanang piniriso. Magtubok na lang unta siya, kuha siyang pinuti kay magtubok, pero nakita ang San Pablo, tawag Pablo, ayaw nagbuhata, ayaw buhatig dautan imong kaugalingon. Ni arami way usa na mo nakalayas. Kay pagkabungkag sa prisuhan, giinang Pablo ang mga tao nga mga piniriso kauban niya nga way usa nato musibat, pabilin ta dinhi. Nakita sa usa ka magbalantay nga pagkabuutan sa nga piniriso, wa man gyud nakapanlayas, way nalayas. So niingon siya ngadto kang Pablo nga ngayo siyang suga. O niya ning adto siya kang Pablo ni Silas, nangutana siya unsay iyang buhaton aron siya malawas. Ang tubag ni San Pablo og ni Silas nga tumuo ka kang Ginosos aron maluwas ikaw og ang imong panimalay. So muna yung first step mahigala, kinahanglan ang tao mutuo. Tuhuan na to nga way laing manluluwas, mao si Ginoong Hesukristo. O niya, sa dihang imong tuhuan si Kristo, sa Juan 1:12, imong dawaton siya nga imong manluluwas, mahimo kang anak sa Dios mahigala. O niya, madawat nimo ang kapasayloan sa imong mga sala. Kay sawa pata diha kang Kristo, naglapas ta sa sugo, kay ang kahulugan sa sala sa unang Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo. So pinaagi sa imong pagdawat kang Kristo nga imong manluluwas kinabuhi na pasaylo ang imong mga sala og natubos ni Kristo ang silot sa imong mga sala, pinaagi siyang kamatayon sa cross sa Kalbaryo. Busa sa diha nga antaw na kang Kristo na pinasaylo niya ang sala, kay sa unang Juan 1:9 na may sadang Ginoo pasaylo niya ato mga sala. O niya unsay buhaton sunod sa Juan 8:11, ang tambag sa Ginoo, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. Ang tao nga nanak kang Kristo, mituo kang Kristo, ning dawat siya kang Kristo nga iyang manluluwas, napasaylo na iyong masala, pinagis pagtuo kang Kristo, gitubos na niya ang silot sa iyong masala, ang tambag ni Ginosos, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. So ang tao nga mutuo kang Kristo, di na magpakasala pag-usab, o sa'y buhaton aron dili makasala pag-usab. Sa unang Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo. Sa ato pa muundang siya sa paglapas sa sugo
aron di siya magpakasala pag-usab. Munang dunay duha ka klase nga pagtuo. Na ay pagtuo nga makaluwas, na apoy pagtuo nga dili makaluwas. Unsa maning pagtuoha nga makaluwas, manghigala? Ang pagtuo nga makaluwas katong pagtuo sa usa ka tawo. Sama sa Galacia 3:24, ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak paingon kang Kristo aron ta matarongon pinaagi sa pagtuo. So gipasabot ni nga ang balaod is Ginoo, ang kasuguan mo ni moagak nato paingon kang Kristo. Buti pasabot kay ang paglapas sugo sa laman, nakahibaw kang sala kay naglapas sa sugo, kay sa Roma City City ingos Pablo, di ko makailag sala ang pagpangibog kung wa pa magsulti ang kasuguan nga di ka mangibog. Nakasata unya ka di man na kamong mapasaylo ang sala sa mga ang sugo sa atong mga sala, di man na kapasaylo ang sugo mutundo nato ni pengong kang Kristo. Agakon ta Kristo, ngadto kang Kristo, kay si Kristo ra ang makapasaylo sa imong mga sala. So muni gipasabot sa Galacia 3:24, ang kasuguan na himong atong magtatagad, mag-agak nato paingon kang Kristo aron ta matarungon pinagis pagtuo. Pag adto nimo kang Kristo, kay gituluan kas baluy adto kang Kristo, siya ray makapasaylo, siya ray makahinlo, siya ray makaluwas nimo. Pag adto nimo kang Kristo, Ginoo, nakasala ko Ginoo, pasaylo ako. Ngano miduol mga Kristo, ngano misugid man kaniya? Tungod kay na kay pagtuo, sa dihang mituo ka, misugid kaniya, o niya, gipasaylo imong sala, nahimo na kang matarong, kay kanagong pagkamatarong, kuha na siya pagka pinasaylo sa imong masala. Napasaylo ka, nahimo ka ng matarong at bangas Ginoo. Munang klaro ang gisul sa Biblia nga ang kasuguan maoy moagak kanato paingon kang Kristo. Sa dihang gidaagak na ka paingon Kristo, nadawat ting kubusedos masala, nahimo na kang matarong mahigala tungod sa imong pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo. Karon, sunod nga punto natong kuhaon. Sa pinadiyag 14:12, nag-ingon ang Biblia, ani-ani ini ang agda alang sa pagkaminantuson sang walaan. Sila nga nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa pagtuo kang Ginoong Kristo. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. So, gipasabot niya nga ang mga tao nga nagtuman sa sugo, gitawag mga balaan, kini mga tawhana, nagtuo kang Ginoong Kristo. So, buti pasabot nga ang mga tao di ay tinuod nga nagtuo, nga naluwa siya, pinaagi siyang pagtuo kang Kristo. Kanang mga tawhana nagtuman sa sugo. Dili kanang Christian nga nag-angkon Christian nga nagtuo kang Kristo pero supak na sa balaod mahigala. Nagtuo kang Kristo niya nagsupak sa balaod. Adi na tinuod Christian kay og nagsupak sa balaod, nagpasabot nga wa mo undang pagpasala, ang tambag ni Kristo ayon na pagpakasala pag-usab. Sa Mateo 5:17-18, ingon si Kristo, mo ni mga pagtuo nga makaluwas. Ingon si Kristo, ay mo gunahon na ha, nga ninganhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi di sa pagbungkag, kundili nagatuman ko ani. Kaysa pagkatinod, sultihan ko kamo, samtang maglungtad pang langit o yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. So, nagpasabot na mo ni pagtuo nga makaluwas, kanang pagtuo nga nagtuman. Kay wa man bungkagan ni Kristo, di man gani pasayloan ang sugo, samtang lampan langit o yuta. Gipangutana siya sa usa ka dato, ulitawong dato, mahigala, sa Mateo 19:17, unsay buhaton niya aron maangkon niyang kinabuhi nga walay katapusan. Ang tubag ni Kristo, bantay ang mga sugo. Wa ba yung sinusos nga supaka ang sugo, nangutanan ni kang Ginoo tungod kay mituo ni kang Ginoo. So ang gisulti Ginoo, bantay ang sugo. Nga naman, kay sa Juan 12:50, nag-ingon si Ginoo, ako nahibalo nga ang kahulugan siya mga sugo, mao ang kinabuhi nga dayon. Kana kung tumanon,
kung sundo nimo ang balaod samtang mituo ka kang Kristo, nagtuo ka o niya mituman ka, nagkahulugan na og kinabuhi nga walay katapusan. Pero di mo po ng supakon, tuo kang kang Kristo, pero supa ka, padayon ka pa pagkasala, kalaglagan po na, impierno po na higala. So karon ang pagtuo, usang yung pagtuo nga dili makaluwas, ang pagtuo na higala nga way buhat. Sa Santiago 2:14, patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Sama rin na sa lawas, patay kini lawas kung wa kini gininhawa o way gininhawa. So ang pagtuo patay kung way binuhatan. Maingon nga ang lawas patay kung wa kini gininhawa o way espiritu. Mauna point diya nga ang pagtuo na to muni gininhawa sa atong pagtuo. Ang pagtuman sa sugo, ang buhat mga higala, muni gininhawa sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. So di na magbuwag. Muni pagtuo nga di makaluwas kanang pagtuo nga way buhat. Nga naman usab ng pagtuo ha. Kung imong tanawon sa 19, kanang pagtuo ha nga pagtuo nga way buhat. Mao ni pagtuo sa yawa, nagkurog ang yawa din, nagtuo ang yawa pero nagkurog. Nga naman kay yawa nagpakasala man sukad pa sudan, tuo sa Ginoo pero nagpakasala sa sukad pa sa sinugdan. Manang ato mabasa sa bersikulo 20, ginganlan og kulang-kulang ang mga tao nga nagtuo wa nagbantay. Sa Roma 3:31, last verse tong ihatag nga ingon si San Pablo, gibungkag ba natong kasuguan tungod sa pagtuo, wala ato nung ipabarog ang kasuguan. Okay, wa naman tayo mga higala ni si Job ni Cesario nakikuban nato. Okay, ni ang ato nga closing song. Mga higala, magampo kita dalang panan o magkagagahom na mga